Araw, imuwasan niyo. Siyempre. Oh. Imuwasan siya. Shotgun mo na, uy. Salamat. Unya na lang spam. Hi again guys. Balik ta kay. Si Upa to ganina eh. Tara. Oy, zone. Try, SMG oh. Ngayon, mamo. Oy, zone na, oy. Ay padongo. Padung. Iwaro nang kapadung. Naspitos. Nice. Nice. Ano yung gabarit sa ako na? 15 ha? Sayang nga eh. Nakaligat to. Nox. Nadidiro. Naslo ko. Kung kita kaya ang auto nila, nadidiro. Ano, sayaw ang ere. Sige ba? Anong wala yung Wait lang. Naipadung. Gali ka, Ford. Sira din, Ford. Ford, sira din, guys. Dapat siya dito, sakyanan to. Pag heal tayo na, sakit na naman. Kill din to. Nakay kontra diri bay. Go off mic lagi Nasa ba? Lagi na off na ko ganina. Nasa babaw. Kapit ko matay da. Iya nga, oy, wag kita. Nailag ko sa truck. Pero kaya nga yun. Namatay ka, Jiro? Namatay ko, Jude. Wala ko kita sa nailag ko sa truck. Teka nang diretso ang auto ko. Tro, westward. Hindi ko rin, no? Nasa west, kita ba? Grabe, makambak, ha? Hindi ka ba? Westward. Sige, ako lang ginatiro, bay. Ako lang gina-aim, bay. Si Kono, si Galipod, down na nito. Lang asa na. Ay, nasa babaw. Naka 5-1Z. Okay. I'm dead. Koy. Awesome to. 5-1Z na. Naka 5-1Z na. Tewas. I-report na ninyo. I-report o kan. Bug exploit. Baspasa oh. Mora po na nakapatay na ko. Sagnay kahoy? Kabi good. I-report na ninyo. Kaya nga eh. Report ko rin. Hindi na ma-revive si Kuan. Paglihok na lang si Charamba ako. Asa na pa dismantis. Patay na po na ron. Patay na po na ron. Naotro eh. Gadagan los kahoy. Patay ka ron. Patay na po. Oh, laki ka. Bugo ako na. Awa kita. Nasi kontra. Patya. Ga-revive po. Patya na yun. Ga-revive. Sige. Nice one. Katong usa yung ulag. Gakamang. Ito usa gakamang. Tapada niya. Usa gatuwa. Gamay. Usa ba yun? Galin man siya. Daga na. Usa Gubutanan. Diha mo agis ubos. Ayaw na diha sa babaw. Para mas ubos. Ayaw diha kuan. Chicharon. Kuyog diring manti sa ubos. Ta. Kay sa babaw makitaan mo atong nakakuan. Upo tanan kita upo ta. Upo. Turo patyo.
Uy! Uy! Uy, grabe oo. to! Oh, ano to siya? O na, Superman. Kamat yun nun. Ako sa bantay itong kawan. Sige, Dali aglut, dagan. uy, sakit yung zone. Kay, Agay. awa doon. Kita. Nay jeep dito. Uy, chicharon. Ano, namatay. Ayaw na na-revive. Ayaw na matay-revive. Tara Ano doon. ni, Doon. tuyok? Sa northeast. Ayaw na pag-crouch. What the... Wait lang guys ha. Hindulom akong naong. Palayo, dito ka palayo. Ayaw des northeast, palayo lang. Parit. Ay, gabarit. Good. 7 Nice kani. Ano na? Kaya na. Mote mong kundas northeast. Ayaw sa sudya. Ato, paliko sa. Ayaw, tuyok pakita. Ay, pakita. Liko ko na doon. Yung Ato. kontra nasa northeast. Northeast, ayaw, Wala pakita siya, sa... Mike. Na? Anong wabasan na Mike? Oy! Huwag na siya. Pag-approach. Okay, plaster sa plaster. Ambak. Oh! Nice! Ano sa Oh! GG! Oh, naban? No! Nice! Another win na pud. Kani nagban. Another win. Nice game. Nice Na-cheater game. dito di ay. Gani, cheater dyan yun. Klaro kita dyan. Klaro kitong cheater bay. Diba, na dyan nagbaan. Muod di na kalihok to. Wala gatingog. Duwa pagod ko ka po. Nice Ay, one. kaya na, surrender tong duwa. No? Good na. Another chicken dinners. Another, ano. Another. Games will good play. Ay, shucks Whitey, Joshua Largo. Okay. Nakabuang ang bigo sa ko na bi. Sige na lang. Maka-open ko gusto. Sa may open dere. Jud tarunga sana jud bi para makaduwa tag tarong. Ang kag amaw, si kag hunong. Ay, button man. Okay. Ay bate emong na. Okay na jud. Bye na po tabi. Tara. Okay na ha, wa kay kunong setting sana ha. Okay na. Okay. Uy, Largo, Joshua Largi. Oy, Agol, Joshua Agol. Shout out Joshua Agol. Shout out Joshua Agol ron. Anong tulura pa si mong live, Jude? Unsa? Tulura pa si mong live. Tulura unsa? Tulura pa ka mo. Kita ran duwa sa I mean sa kuan sa thumbnail. Anong ganda na? Lahi ko rin ito, Jude. Iusab pagid awaw. Ayo bata. Ayo. Okay na to ganina. Taka gid adja sabi. Ay, yan na eh. Hello.
Nice spot. Ay, mark na mo, mark na mo. Mark. Okay na na mo, Jude. Okay na. Mas drop to bit. Ayaw eh. Kaya pa. Direct sa pera niya. Observatory sa. Masang tani rin. Dito, last drop man daw. Ano si... Chemical ta, chemical. Amda.